Ang iglesia wala buhata, wala patinduga sa Dios aron magdudipinsa lang sayang kaugalingon. Apan gi-establisar sa Dios matod sa Ginoo, even the gates of hell shall not prevail against the church. Ang iglesia mga igsuon ko, imo sa Dios, gibuhat sa Dios aron nga din mo atake siya mga kaigsuonan ko. Dunay daghang mga ganghaan sa yawa, mga pultahan nga buhat sa yawa. Nahanglan makabanta, dili lang kay usa lang kaatake ang himuon sa yawa, di kay usa lang kadipinsang buhaton sa yawa. Dunay daghan, ang bisan noon sa kadaghan. Ang iglesia o ang maong mga ganghaan dili makabuntog bato kaniya. O ang Ginoo sa diyang paghisgot niya, the gates of hell. Naghisgot siya sa mga transaksyon sa yawa, naghisgot siya sa mga plano sa yawa. Everybody say praise the Lord. Nga buti pasabot sa Ginoo ang mga plano, ang mga tinguha, ang mga sistema sa yawa dili makahimo sa pagpugong, dili makahimo sa pagbuntog sa iglesia sa Dios. Sa atong pagpangalagad sa Ginoo, kumusta man? Muabot ang mga pagsulay, muabot ang mga kalisod, muabot ang mga kapitos. Nagpabilin ba ta diha sa atong Ginoo? Nagpabilin ka ba sa pagtuo? Nagpabilin ka ba sa pagpangalagad? Dunay mga tao, mga igsuon ko nangalagad og Ginoo, apan kung muabot ang mga pagsulay, dali lang kayo siyang mapukling sa pagtuo, dali kay mapukling sa pagpangalagad. Hallelujah. So ginlan ko ikaw, dili ingon ni ana ang iglesia ang gigitukod sa atong Ginoo.